Oh, hello pre. Oh, kumusta? Tawag mo lagi ka. Oh, pre, hello. Nakuingan si mo, pre. Kita tayo to sa tangtandayan. Ito lang nung dirting. Oh, sige pre. Ano ko niya? Sige, pre, bye. Oh, sige be. Bye. Unya pre, unsa may ingon nimo sa kwa pre? Uy, kabalo ka pre. Nakuha na akong number ni kami. Uy, kana asa man be? Pero natay problema pre. Sa mga problema? Naamday aktor ni kami. Sige, iring-iring sa iya ba? Pero wala siya ganahi. Eh, kabalo ko pre, murag sa imuha yun naibog pre bay. Na, saon ka na ako ni pre no? Ah, kuha na pre, diretsuhin na og diskarte. Ah, wala ko magkuy lakas ng loob pre. Wa mo gani kuy load permanente. Mao na. Ay kabala ka pre. Inyo na tutos manong pre. Magkwanta. Mag sideline na siya ha. Sige, ugma. Inyo na to. Sige, sige. Kana, pero order sa tadaan. Yung gutom naman kayo. Sige, bira. Kana. Nung napakay bakante din nung gusto mi mag sideline og trabaho sa imuha nung ba? Lagi nung gusto kay mi magngitag trabaho ba para nami sideline nakakwarta ba? Agkoy dong trabaho din yung pangita. Koy, wa man koy bakante dong. Pero na ako'y nakita dito sa unahan dong ay murag pag-try mo dito inquire. Murag na ato dito. Oh, mo ba dali nung? Sige lang nung. Salamat kayo. Ngita lang mi diri sa unahan. Ay, may tag makakita tag trabaho pre ba? O lagi pre. Puyan, may trabaho pre ay. Uy, kita ka ni pre. Uy, usa man na? Oh, usaha. Wala. Ta, in-car tayo sa sulod ta. Sige, sige. Bira. Wa may tao pre. Wala ta lang pre. At siya ato mga migoy? Mag-inquire lang ang tami ba itong gipaskil ito sa gawas. Tinood to? Mukuan mo baligyan mo sa inyong sperm? Tinood to? Ay, kaayo. Ali diri, ali, sulod. Pre, sa man ni pre? Sulod ta pre? Ang sa man magimigoy? Sulod mo? Ali diri, ali, dayon. Sige pre, testingan na to. Haka niya eh. Uy, pre, kisa may una, pre. Ikaw na lang, pre. Cool, unsaon man ni Cool? Murag di na lang siguro may muda yun na ni Cool, kay murag lain man kayo. Uy, mga dudong, di na siya pwede, kaya na mo diri. Pre, ikaw lang una, pre. Dira na ka, dagan ako. Chiche. Uy, pre, ulitin ko. Uy, dilidong, alidong. Chiche! Tugaya itong isa, uy. Unsa na ka to siya? Uy, pre! Okay ka, pre? Pre, mukhang gibaan, pre. Nakuha gila kong pagkalalaki at chiche. Chiche, pre, chiche.